Gidapit sa Padre Cora sa parokya ni San Mateo ang tanan nga mga matuon mga debutos ni San Mateo ang patron sa parokya maghiusa sa pagsaulog silang fiesta. Gipayag ni Reverend Father Henry Revel sa parokya ni San Mateo sa Aluran, Misamis Occidental nga karon na ang bispera sa kasulugan sa fiesta ni San Mateo. Din kaganiha nga buntag alas 4:30 buntag gihimo nila ang Santos nga misa sa ilang ipahigayon nga ikasiyam nga novena misa sa kapistahan ni San Mateo tungod kay ug mga adlaw himuon naman ang kasaulugan sa fiesta. Dugang pa ni Father Henry Revel nga sa mismong adlaw sa fiesta ni San Mateo ug mga adlaw Sabado adunay misa sa alas 5:30 sa buntag og human niana himon usab ang prosesyon sa imahe ni San Mateo libot sa sentro nga bahin sa maong lungsod og ang Pontifical Mass nga himuon alas 8:30 sa buntag nga pagapangunahan og mga adlaw ni Archbishop Martin Sarmiento Hawawa DD uban sa mga kaparian sa lokal nga simbahan sa Ozamis. Kay kiniman, kamahin sa pagpasalamat sa katauhan sa Aluran ngadto sa ilang patron nga si San Mateo sa Aluran sa pagpangabuyo ngadto sa kayuhan sa mga katauhan tungod kay si San Mateo na ilawan nga motabang ilabi na sa mga katauhan ngadtong mga gusto nga mo-take sa mga exam, bar exam, let ug man pa. Isip patron usab sa mga professionals og patron sa mga negosyante si San Mateo. Busa gidapit sa Padre Cora ang tanan nga mga tuod, ang tanan nga mga deboto si San Mateo, mga professionals nga mo sa ulog, mo umad sa pagsaulog sa Santos nga Misa ug mga adlaw di na doon lamay duha ka Santos nga Misa ang ilang gihimo og ilang pagapahigayon og mga adlaw ang alas 5:30 sa buntag Santos nga Misa og ang alas 8:30 sa buntag Santos nga Misa Pontifical Mass nga pagkapangunahan Archbishop Martin Sarmiento Hawawan. Aniyan timi kamay payag sa mismo nga Padre Cora sa parokya ni San Mateo si Reverend Father Henry Revel. Sa fiesta, adunay misa sa buntag alas 5:30 o ingon man human sa misa dayon mosunod ang procession dayon ang second mass alas 8:30. Kung celebrated ang alas 8:30 si Bishop Martin ang celebrant uban sa kaparian. Mora nang duha ka misa na, mora nang duha misa wantay laing kalihukan. Dayon pasalamat sa mga tao, siguro magita mga tao nagpasalamat nining adlaw. Mo nang kabahin sa atong pasalamat kanirang duha ka misa atong sa ulugon anang adlaw. Labi tinuod na pero labi na gayod sa kana bitang mokuha og mga exam, board exam. Daghan mga ni dinhi no. Mo dagkot, mo mag-ampo guidance ka ni San Mateo alang labi na sa mga exam, board exam, bar exam no. Daghan na mga hinato din dako gini nga pasalamat no, dako natong pasalamat mo na tinuig ni nga pasalamat sa katawhan sa tabok parokya na. Okay, Father, siguro imong ipabot nga mensahe alang sa tanan no, aning nagsingabot nga kasaulugan sa fiesta diri sa Aluran. Alang sa ato ang mga parokyano, malipayong pagsaulog sa kapistahan ni San Mateo. Ingon man sa tanan natong nagsaulog na tanang tibok simbahan nagsaulog man ini. Magpasalamat po ta sa mga grasya nga napanalangin o mga panalangin gumikan sa mga pangamuyo sa to ang patron San Mateo. Ang tibig kamay payag ni Father Henry Revel ato sa pagiginabi sa DXD News Team aging pagpangandam pagsaulog Santos nga Misa Pontifical Mass ugma nga pagpagayunan sa Arsobispo sa Archdiocese of Ozamis Archbishop Martin Sarmiento Hawawa DD sa kapistahan ni San Mateo. Samtang sa pikas bahin sa kabayan usab sa Municipal Mayor sa Aluran, Misamis Occidental, si Mayor Jennifer Roa, may paniguro nini sa katauhan ng daghang kaliukan ang ilang giandam alang sa fiesta celebration sa ilang lungsod. Kamaturan nini dito pa nagagaging semana gisugda nila ang pagpaygayon sa mga kaliukan o gipayag ni Mayor Roa nga kagabi usab gihimo nila ang beauty pageant alang sa pagpili sa pagkabis Aluran. Diin napulog duha ka mga kandidata ang nagtigi
alang sa pag-angkon sa corona sa pagka-Misaluran, Misamis Occidental. Dugang pa ni Mayor Roa nga walay dinapit nga bisita gikan sa kasulugan, gikan sa national sa ilang lungsod ug mas gatagan nila og pagtagad nga sila lamang uban sa mga katawhan nga makahatag pagdasig ilabi na ngadto sa mga gagmay nga mga vendors nga nanginabuhi tungod kay daghan mga katawhan mo dasok o musaksi sa maong kalihukan ug dugang income usab kini ngadto sa mga katawhan nga mga vendors sa mga aluranon. Samtang karong adlaw usab himuon ang parade after lunch o unyang alauna ang takna sapon di na mga empleyado sa gobyerno ang mulibot sa sentro nga bahin sa maong lungsod ang parada sa maong lungsod tungod kay ilaman naghihatag ang higayon ug mga adlaw sa mismo kasulugan sa fiesta ang pagpaygayon sa Santos nga misa o pagsaulog mismo sa pagsimba. Ani ang payag usap ni Mayor Juniper Roa sa lungsod sa Aluran, Misamis Occidental. Selection of candidates sa Miss Aluran, no, tourism. So daghan nadlaw-adlaw sinimanan ang mga programa. So karon September 19 unyang gabi mo ato ang beauty pageant judge, no, ang Miss Aluran Tourism. So unyang gabi so kinsa makoronahan unya, good luck o ugma atong i-parade ang atong reyna mga kuan hara atong i-parade dayon dito sa St. Matthews ground kay para sa field demonstration ihalad na to ang atong reyna atong mga sayaw ni Senior St. Mateo ugma ang field demo dayon ugma pod ang napod sa gabi ang live band ay imbitado ng mga DJ, no, sponsor ni Congressman Jason Almonte ni Governor Henry Waminal o sa 21 pod mao gyapon sponsor gyapon sa pista gyud sa 21, no, sa buntag ato manimba ang mga kuan katawhan dayon sa gabi mao gihapon ay itong lipay-lipay nga giandam pod ni Kong Jason og ni Gobendre. Gikan sa 38 barangays man, no, kuan man sila gahatag sila kandidata ang 38 ka mga barangay officials karon na down to 12, no, 12 na lang niya, 12 na lang kabuok. Ang TV Kabayan payag sa mayor sa Aluran, Misamis Occidental alang sa kapistahan sa mga lungsod ug mga adlaw sa kapistahan ni San Mateo. Alang sa DXDDC Radyo Kampala, ang Radyo Siman, 28 Manuel Ronquillo Jr. Danag sa Dakbayan.